Tara, Re, oh. Rito. Hoy. Ikaw, magiging. Sabay do. Gitu ya ini. Manda ka? Sama. Wala ito, malaki na. Meski di gua. Oh. Di pasti. Serius yung sako-sako? Itagaan mo. Uy, kayo. Maluoy, katungao, kami. Sa tungla to, tao po to, tao nito. Pero ay mag-good siya kay namunit siya. Sudah niya kay sako yang kulit sako. Isa wala. Uy, kayo. Ito kung mga to. Uy, Siguro, boy. agad di ba? Uy, bay. Ang mo, bay. Are, aja rin. Say, at yung bay ng kauban. Ano na rin? Ay sabi. Bay. Pre, miguha ka to rin. Ano ito? Amigong. Kami? Pamunit. Madugit, pamunit niya. Sige, sila tayo kwarta to. Kita rin, kauban na to. Banda to. Siyo, Baloy, magugot. Ito, nagbuwa, uy. kita doon ako paloon. Kat. Sare. Ano yung gagawin ko? Susamala kung biya dali. Ano man? Pinga. Ya birthday ba? Sige, amping. Ya, amping po. Pilay na kuhan ba? Ano ba? Kiti. Okay. Kuhan. Silpon o kuhan. Partang ismail. May gamay. Sa? Uli sih. Okay, kwarta. Itong tawana. Ayo, gini tentu orang mau uling. Bisa kan mau balai no? Akit an tuh mau miko masih pamunit. Pungit ba ito? Nata. Ba? Itu bersedia tuh. Mengenai begitu. Dah, aray, wala ka. Uy, rumbay. Ikaw mo atos pareho. Dili ako at may mga tulog ka barkada kalitong Sinja lagi kita yang ikaw ang kasahilan kay di mo kasaligag na unggod na pala nimo suspect na daan. Sinja lagi ikaw yun. Kita ano ko sila. Bebe ko na. Bento sila. Siya, game mo ng kawata lagi. Bola ko sa inyo mga laki no. Mga trader mo. May pa may katong klasa mo gi. Sakto pag pumutok mo mga guys. Mga trader mo. Ang sari ka. Sa bola ko tanan. Ay kuwanan niyo. Ay di na ko gusto makita ang ulaw ha. away. Kita ano kung tawana ka. Ikaw. Wala mo gud kung winter di. Stay. Karawa, na-play na lahat. Itagan ako. Isa. Ato. Amo. Guys. So, ako magtong nabuhat pero ay paris radio. Kita no. Isa na alam mo nga. Ay to bigla unong sa mga bigo mga to. Araw-araw ko to.
mo ato. Ay sa bisti oy.